Ako ay isang model. Uy, baby boy. Kung ako imong pilion, pati imong itlog akong salumon. Uy, kani, kalindot. Unsa man, magsugod na ta? Ready na ka? Unsa man, magsugod na ta? Unsa man, sugdan na nato. Ako ay isang model. Doon sa Uy, day, nalagi tayo sa agang kauban. Ay da, ambot na isa diha, uy. Magkarwas siya mo tata. Mura mo tag nagburakay, ani. Uy, kung nangasuya mo sa kong beauty, ano mo nagpagingani mo? Di ko, oy! Tanaw na nato ni. Tanan customers ako amo duol. Pag in-assume diha, kag makakita na sa kuha, Wes, ako yung pilion. Unsa na lang ko? Well, mailan gini ron. Pakarwas ko ha, kay hugaw na kay kong bike. Unsa naman ka nganong sige naman kagpakarwas? Duda ko nimo ba? Nakay checks dito no. Naunsa manggatay tanawan ang kong bike, hugaw na kayo? Tarong-tarungan imong pakarwas ha, basig di ka mag-eskwela. Asa man tong trending diri na karwas girl diri no? Gwapo dito ba kay mga chicks antig karwas? Pasig na dito sa unahan. Uy, day! First customer, oh! Imuha na na! Day, imuha na lang na. Uy, di po ko eh. Uy! Muchis na ganit ka, chusi pa kay ka. Ay ko ganana ha. Bisa king ani ko high class ko. High class? You sure, day? Para maging class B now. Ay mga chicks, kamo ba itong mga sikat na karwas girl? Dong, taro nga saglitok. Pangag ka ron. Uy, kasi may pangagan ana, nga pangag naman na daan. Magpakarwas unta ko ba? Available mo? Available yung isa diri, oh. Kanina to nga available. Uy, di ko, oy. Pang ninja kaya na akong outfit. Basic Ninja Turtle. Same sa. Bila mo ni Pacquiao ni mo? 3,000 mong tulo. Uy, big time rin eh. Pasalig ako ni. Ay, sa ako na lang ka. Pati lapalapan ni mo, hinlo. Uy, baby boy. Kung ako imong pilion, pati imong itlog akong salumon. Uy, kani, kalindot. Unsa man, magsugod na ta? Oh, sure. Ready na ka? Unsa man, magsugod na ta? Unsa man, sugdan na nato. Wow, lamian yung service, oy. Unsa man, kuwangan pa ka kay paakon ka. Sige daw. Uy, gara-gara di ha? Agay! Uy, day, yan di pa ako na nimo. Uy, di pa ko magpalupig, uy. Kung mupaa ka diha, mupaa po ko diri. Agay, ate! Ara, maudeng sige balik-balik og pakarwas kay mga chika di ay. Sige ka na, kit-kita og maayo hantod maputol. Hoy, giunsan yun ako manghod. Ayaw ninyo yagay-yagay akong ate ha. Paksit mo ron. Karon ba kami ngong napaksit? Ganun na uy. Sorry kay Bibi Buin, nahinay ka na ko imong tumoy.